Unsa man ni ti Dudong Makoy ni sulod naman na sa basurahan. Ikaw na ilabay na ko dira. Nawara good guys, ni sulod sa basurahan. Nging. Nging. Ferris wheel ba ni Ferris wheel? Nging. Nging. Nag-Ferris wheel siya guys, kay wala man daw siya kasakay Ferris wheel. Nging, roller coaster ni. Nging. Wala kay lingaw ko yun, no? Koy. Ano naman ka dira, Koy? Nging. Nging. Oh. Ay, kamugate mga. Ilabay na ni si Bakoy mga nas basurahan, ilabay ni. Koy. Ka-cute ba nimo Koy oy? Oh, labay ilala. Ganaan mo na eh. Ganaan. Hindi tatag stick. Bolt. No. Sipat kay mo akong miming na lang. Maro kining gawas.